Atay tani. Guys, ako nakita Andre guys, so kanang kon ba? Kigwa ba? Kita nang kigwa dry. Okay, gamay rin kigwang rin oh. Ika. Wala. Hindi na lang mamaak. Naulay yan. Nah, kigwa sa. Nagkom din nilang kigwa diri guys. Aw nang kigwa nila oh. Bro, kayawan mo kanday? Kuliting ko, anak sa mong kamera, kuliting. Ha? Kuliting ko, anak. Di ni mamaak boss na ni kama na kasada boss oh. Mak na. Ha? Dako kayo eh. Kuyawan mo tanya, ya aso terang kuya oh. Kok begini, ari lang tamu hikaw sa kuha ni. Sheesh. Gi. Kapango. Gi. Kapango. Mama kasata. Kahit na tagkuhan guys, bitin ako. Gamay ra gud. Mo ni kiguan na lang Ako ani. pa pa. Sheesh. Anas kuya, dito ko ni mamaak daw. Para. Kuya wa man ta hikap sa ulo ani, hikap ta sa ulo guys oh. Ibutan dari yo. Hikap ta sa ulo eh. Plano na ko na guys, malami at ko ning bitin. Makasod din na rin. Nakuha na na ako. Oh. Dili lagi kadapit kan. Nakuha na na. Masod na. Biasa na kuya. Dili lagi na lagi. Ari ka diri. Are na dulu. Ari ka niya. Si Jackie pa nga. Ari niya. Butay na diri butay. Guys, ato ni papunta sa tuliog guys sa bitin. Aritin. Ha? Medyo kuyo-kuyo gini siya guys, tanawal ko guys oh. Kuy. Agoy kuyaw guys. Guys, bukat-bukat guys ya gid. Pila ni ka kilo niya? 100 kape ni. Angil lagi ko na bes baka katawa ra jud ko na pero sa tinuod pa perti no kuyawan ay basig baliksan ko Sakto banya. niya eh, bro kuyawan. Kaunon tambuhi ba. Oh, ako pa ko na ang yan ako sa kumpa guys. Ibig suki. Na ko na katawa ko na pero perti na ko kulba. Ay perdiha gyud. Ako agad. Sakto niya eh. Salamat kaya. Eh nakapa-video na kita ang nilang bitin dito so permintin na ni butang diri. Nasahon pa babot lagi nang kabang muli. Ngiluhas bitin Babay guys. tin, uli na ko tin. Ilog Napaakan na kasi. sila traguro tin. Uli na ko, bahala ka diya.